Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Milingi si Pedro og nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Hesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Hesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana? Si Hesus mitubag, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa, mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Hesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Hesus nga ang tinun-an dili mamatay, igo lamang siyang miingon, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod og nagsulat niining mga butanga og nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong pagtapos aning adlaw sa or mga panahon sa Paskos pagkabanhaw, gipahinumduman ta nga ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Kanang ganahan ta musudong sa naong sa Ginoo, basta matarong ta. Gilingiyay mong tupad na unsay ganahan nimong sudongon, rosaryuhan o TV. Ana. Dias rosaryuhan namang naong dias Ginoo. Unsay ganahan nimong sudongon, Bible o cellphone. Ana. Unsay ganahan ninyong sudongon kamong mga bana, naong sa inyong asawa o naong sa artista nga siksi kayo. O kana unsay sudongon sa pare, naong sa Ginoong gilansang sa krus o naong ana ba? Ang naong sa Ginoo, mga igsoon, anaa diha anha nato makita sa atong kasing-kasing. Tingali naata sa prisuhan, gipriso ta sama ni Pablo diri sa unang pagbasa, gisgutan nga gipriso siya og hangtod gyud gani nga siya gipatay, pero gasigi siyag sangyaw bisag naa siya sa prisuhan, nagsigi siyag sangyaw sa Ginoo. Ngano man nakita man niya ang Ginoo diha sa iyang kasing-kasing. Mao bitaw nga kanang atong makit-an, ato man gid ang isulti, basta natin makit-an. Ako gani moanha kog balay, moingon dayon sila, Pader, nabi ako'y makit-an dias babaw. Unsa may makit-an? Dakong lawas itom. Diha sa bata ningon, Father, I'm afraid. Nako, ngano man in English man siya. I saw black lady. Nako, adi kay nakadlokan ang black lady kanang white lady. Basta natin makita ato ginang isulti, bisang ka na makita sa tong damgo, daghang magani kay mo text nako, Pader, ang nakita nako sa akong damgo ba na ay bitin. Nya ang bitin, Pader, akong gipatay. Nya pagkataw-tauran, Pader, nabuhi man, Pader. Unsa may pasabot ana? Nako, ambot lang, ikaw may nagpatay bitin. Ganahan kita mo sulti, basta natin makita, labi na gyud ang atong makita talagsaon. Apan nganong minos man kayo ang nagsangyaw karon sa pulong sa Ginoo.
Kay wa man gud nato makita ang epekto sa pulong sa Ginoo dinhi nato. Muna ugma mao man ang Pentecostes, ihangyo nato sa Espiritu Santo nga makakita unta ta sa epekto, masinati nato ba kanang itawag nato faith experience sa pulong sa Ginoo. Kanus ana mahitabo kung andam natang muantos sa atong pagluwas sa makasasala. Sama sa mga apostoles, sila si San Pablo, San Pedro ug mga kauban. Sama sad ni San Juan dinhi sa atong ebanghelyo nga nagsuwat gid siya sa iyang nasinati kaluwasan ang tumong. Hilingay mong tupad ina luwason imong mga adik, luwason imong mga kurap, kani mga kurakot nga mga officials, may kabahala na may pagpatyo na sila. Ayaw, luwasa gyud. Kay anha ta diha kakita sa gitawag nato bag bunga sa pulong sa Ginoo. Si San Pablo manlulutos ni siya tungod kay gapuyo man sa pulong sa Ginoo ang iyang gilutos, na-converted siya og nahimo siyang lig-on nga magsasangyaw sa pulong sa Ginoo. Kita nga nakakita og ingon ana ba nga usa ka tawo porting buangona unya sa siging paminaw niya sa pulong sa Ginoo mag-usab malipay tayo makaingon tag gamhanan gid ang pulong sa Ginoo no. Nabi tay magpakasal nako nga tag 33 years na napagani hapit na mo 40 years sa ilang panagtipon niya civilly married niya moingon dayon pader magpakasal mi kana lang simple nga kasal ngano man mga tiguang naman gumi pader nganong naabutan man sa mong katiguang awa lagi taon pader wa gyud mo na pasalamat gyud minimo pader kanang sige nimong wali anang puyo-puyo o kanang civilly married nga maimpirno day gyapon na diha gyud ko nadutlan pader diha ko na bag-o makaana sa ko hi praise the Lord ana no ninduta gyud sa epekto sa pulong sa Ginoo mao na ang makaingon gyud ta nga makaawit tas pagdaig ug makasud-ong nata sa naong sa Ginoo pinaagi sa epekto sa iyang pulong dinhi sa atong parokya nabag-o ning atong palibot na natay natukod nga mga nindot nga mga facilities sama ng atong kumbento kaning atong simbahan napay daghang tukuronon napay utang bayaronon pero kung magsige lang kitag practice sa pulong sa Ginoo masettled ra gining tanan ngana no hinaot paunta sa inyong balay makasud-ong nasad mo sa naong sa Ginoo pero ang requirement unsa to requirement ang matarong o kinsa may matarong ang nagsunod sa pulong sa Ginoo pagampo sa katawhan. Mga igsoon ang atong kagawasan anaa magikan sa Dios busa malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon amahan luwasa kami Amahan, luwasa kami. Nga ang simbahan dili mulunga sa pag-atiman sa mga karnero nga gibilin sa Dios nga mao ang katawhan magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Nga ang atong nasud makabatuna o kauswagan magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Nga maangko na ang kagawasan alang kanila nga nabilanggo tungod sa inhustisya magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Nga ang mga kabatanunan makabaton o kadasig sa pagpangalagad sa simbahan magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa tumagiplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa walay katapusang himaya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasa kami.